Ipadayon ng pagubos sa kaso sa COVID-19 sa Davao City. Doon ay bagong tahan sa mga contact tracers sa syudad. Kini ang pagpahigayon ng house profiling aron masuta ang health o vaccination status sa mga residente. Ang Barangay 5-A naka-interview na o kapin o sa kalibo ng mga lumulupyo sa ilang lugar. Ano ang report ni Julius Pakot sayo nga girumbo sa mga contact tracer o miyembro sa Barangay Health and Emergency Response Team kon Be Hurt. Sa Barangay 5-A Davao City ang mga balay sa Catleya Street, Purok 7, kaganinang buntag. Kini Alang sa ipahigayong house profiling sa mga residente sa syudad pinaagi niini masuta ang health of vaccination status sa mga lumulupyo sa mga barangay gikan sa idaran hangtod sa mga bata sumala pa ni barangay 5-A contact tracer Demijan Devilla sanglit nagkaubos ang kaso sa COVID-19 sa syudad ang paghimog profile sa matag pamilya ang ilang bagong tahas nagaran lang gitungta na ali kung pila ka bok sa balay hmm. ana unsay Uh, mga history sa ilang kuan, medical history, kung nabas mga high blood, ano. O ang mga waste nila, sa padulong, ano. Nabay mo ng yun, sabah. Pipila sa mga ginapangutana sa mga residente ang ilang health of vaccination status. Hasta na sab basic information, sama sa edad, gender, birthday ug ban pa. Sa ako, okay naman, okay man siya para ma mamonitor po ng mga kuan, ba Sa mga... Andres, ya semua. Ang problema sa mga kuandiri. Ang ulahing simana sa Marso nagsugod og house profiling. Ang mga contact tracer o be Hurt sa barangay 5-A o kapin 1,000 na ang ilang na-interview. Panawagan ka rin sa barangay council, nga to sa mga ginsakupang mga residente, nga mo kooperar sa maong aktibidad. Para maprograma sa gobyerno, para kung sa to, yung mga programa nga makaayo sa imong panawas, sa imong pamilya, makaabil ta ka nunay sumala pa sa City Health Office. Ana sa 1000 ka contact tracer sa Davao City, 700 ang gibansay alang sa house profiling. Julius Pakot para sa bayan.